Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga inigugma kong mga igsoon diyan ni Kristo, maghinulsulo na kita sa atong mga sala aron mahimo kita nga angayan nga mudawat ni Kristo ning Eucharistia. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Magampo kita. Maluluyong Diyos, liguna nga among kahuyang, aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Diyos, makalingkawat sa among kasalanan ug mga kalapasan, hinabangan sa iyang mga pangamuyo, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kung wala magdumili ang Dios, pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga napiniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw. Atua siya sa tuo sa Dios o nangalyupo alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman? Ug ang kamatayon? Sumala sa kasulatan, tungod kanimo, mamiligro kami sa tibok adlaw, naisama kami sa ihawon nga mga karnero. Dili, hinunua, taliwala nining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langitnong punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas ug sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Luwas ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. O Diyos, akong Ginoo, kaluoy ako tungod sa imong ngalan. Sa imong manggihatagon nga kaluoy, luwas ako. Kay alaot ako, o kabos,
ug ang akong kasing-kasing gilagbasan sulod kanako. Tabang ako, Ginoo, akong Diyos, luwas ako diha sa imong kaluoy. Ug pahibalua sila nga kini mao ang imong kamot. Nga ikaw, Ginoo, mao'y naghimo kanako. Isulti ko pag-ayo ang akong mga pasalamat ngadto sa Ginoo. O taliwala sa panon sa katawhan, daygon ko siya. Kay nibarog siya sa tuong kamo, sa tao nga kabus, aron pagluwas kaniya gikan kanila, nga buot mo hukom kaniya. Luwas ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas.
Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babayi. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kun unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak. Apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisan tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog, pabilin sa pagtindog. Mga igsoon kong mga kaparian, mga relihiyoso, mga higala na mo nga mga kamadrihan, mga igsoon ko diyan ni Kristo. Una, mangayo kog dispensa, sorry kaayo ha. First time na ako misa diri, na late pag yun. Wa man kog kumaanad sa buhol og traffic. Nya diri sa ato, traffic man di ay no. Pasensya na ha. Kini akong wali, 30 minutes unta ni ang katason nya na late man kog 25 minutes mao na nga 5 minutes na lang. Okay ra mo? O di ma-late ang inyong panihapon. Mao rang istorya ha. Kaya akong i-adjust akong wali. Pero sa di pa ko magsugod, mahimo ba muhangyo ko ninyo? Lingi ang inyong mga tapad. Unya ing na dayon ayaw na sige kabalaka aron dili malain imong itsura. Sige. Maklaro na ako sa inyong reactions nga daghan ninyo mabalak-on. O nya nindot kayo nga karong hadlawa gipahinumduman ta sa mga pagbasa nga di kita angay magsigi o kabalaka. Mabalaka usahay pero kanang uban manggod sigi o kabalaka. Di maayo makadaot sa atong itsura.
Ngano man nga di taangay magsigig kabalaka. Una, practical reason, matud pa sa mga nagtuon, 91% of our worries do not happen. Can you imagine? Kapin sa 90% sa atong mga kabalaka, dili mahitabo. Okay? So that's the first reason. Ikaduha nga rason, nga nung di taangay mabalaka, na nagsulat miingon siya, worry does not take away tomorrow's troubles. It only takes away today's peace. Tinuod kaayo, ang atong kabalaka, di man makasulbad sa problema. Di makapawala sa atong problema ugma. Makapawala noon sa atong kalinaw karon. Amen? Also, that's the second reason. The third reason is, whatever is going to happen, will happen, whether we worry or not. Sakto dili. Oh, tinuod. Tinuod kayo. Kanang mahitabo gid na. Bisan pa og mabalaka ta o dili. If God wills it, nobody can stop it. Amen? O niya, ang ikaupat nga rason, niya, mao gini pinaka-importante, ngano nga, di taangay magsigig kabalaka. Gisulti ni San Pablo kanato karon diya sa unang pagbasa, kinsa may makapahimulag kanato sa gugma sa Dios. Ang tubag, wa gyud. Wa gyud makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Bisan kuno ang kamatayon, dili makapahimulag kanato. Pag kanindot kaayo nga, pahimangno ka na, kay hapit na raba ang adlaw sa mga patay. I'm sure, daghan pa nato diri, wala pa ka-get over ba? Grieving period paghihapon. And it's okay to grieve. Labi na kung mahal kay nato ang nawala sa atong kinabuhi, masakitan man gyud tanong. Nya dali mawala ba? Okay man, pero I hope you are consoled today to hear from St. Paul. Wa gyud ang wala gyud makapawala sa gugma sa Dios para kanato bisan ang kamatayon. In other words, bisan katong atong mga igsuon nga namatay na, magpabilin sila tungod kay gihigugma sila pag-ayo sa Ginoo. Amen? O atong pakpakan ng Ginoo be. O sa di kita angay mabalaka ha, kanunay kay ngano, gihigugma ta pag-ayo sa Dios. Bisan ang kamatayon, ang kasakit, ang tanang mga pagpanglutos, tingani ang tanang mga bashers nato diya sa social media, dili makapahimulag ka nato sa Dios. Kining mga pulunga makatandog nato nganuman tungod kay si San Pablo tao nga nakasinati og daghan kaing kasakit. Gani nabilanggo siya sa dugay nga panahon. Grabe ang pagpanglutos ngayang nasinati. Unya, nakaako pa sa pag-ingon, walay makapahimulag ka nato sa gugma sa Dios. Nya kita, hadlaon na tagamayng problema, masakitan rata, o kaha nasakita sa gisulti sa laing tao, o kaha ang atong negosyo na gansi o gamay ginansya, magmahay na tadayon sa Ginoo. Nindot kayo si San Pablo, naghatag natong ehemplo, na bisan unsay mahitabo sa atong kinabuhi, salig lang ta, di kita biyaan sa Diyos. Mati pa niya, if God is with us, who can be against us? Kung naalang kuno nato ang Diyos, kinsa may makabuntog nato? Ang problema kung wa nato ang Diyos, kana ang dapat makapabalaka nato. Kung kanunay, kada adlaw, ang Diyos naa nato sa atong kinabuhi, wala na tayo angay kahadlukan. Ang problema lang, kung naay mga higayon sa atong kinabuhi,
nga ipadapli nato ang Diyos. 5 minutes na rabi ang gisaad ninyo. Ako na lang tapuson sa usa ka istorya para pangdasig ninyo ba? Bauno ninyo pag uli. Dahil usa ka farmer sa usa ka village na iyang asawa, usa ra pud iyang anak nga bayong-bayong na. Ang ilang isaligan, ang ilang 3 ka kabayo. Usa ka gabi niya na, nalimtan man sa iyang anak nga ulitaw, pagsira ang kwadra, nakaikyas ang mga kabayo. Agoy, pagkaugma, dito na nila na-realize, naghilak nag-asawa, uy, wala na mga kabayo. Ang mga silingan, nanganha na. Mingon sa katong tigulang nga lalaki, yo, kang malasa ni mo yo, tuluray imong kabayo nga gisaligan, nangawa pagyud nimo. Unsay tubag sa tigulang, ingon siya, malas, buinas, Diyos ray na sayon. Diyos ray na sayon. After 3 days, gabi ito no, kadungog ang taga-village ba? Daghan ng kabayo nangabot. Abi niya kung sinitabo, ang iya ding 3 ka kabayo ni atos lasang, nakakita pong mga kabayo nga mga ihalas, nanabi siguro nga atos akong gipuy-an daghang ipagkaon, nanguyog ang mga kabayo. Nangabot 17 kabog. Ning uban, sus nangadto na pagkaugma ang mga agkatubang mga mga silingan. Nato na mga marites ba? Nato na ingon yo pagkang buinasa nimo yo. Imagine tuloy imong kabayo karon nagbanag 17 20 na kabuok. Nya unsay tubag sigula? Ngun siya buinas, malas, Diyos ray nasayod. Pagkasunod adlaw, ang anak nga lalaki na lingaw sa mga bag-ong kabayo, nagsakay-sakay, unya kay idlas pa man, ning hangad og kalit na hagbog yang anak, nabali ag tiil, nabaldado, agoy ag mga silingan nangabot na pod. Yo, pagkang malasa nimo yo, usaray mong anak nga makatabang nimo, nabaldado pag yun. Unsay tubag sigulang? Malas, buinas, Diyos lagi nasayod. Pagkasunod bulan, nagubot bitaw ang ilang nasod, kay namay ng pulayng nasod tapad nga nakig-away. Nagubot, magira na. Ang commander sa maong nasod, ning round sa tanang villages, ang tanang mga lalaki, gipanghakot kay ipada sa army, ipadas gira. Hurotan ng batanon, sa ilang village, ako sa rin ginahibilin. Kaptura yung baldado. Ang tanang mga inahan sa village ng hilak, kay ang ilang anak ipadas gira o siya may tabo. Kaptura yung usam na hibilin. Niyanto ng mga silingan, swirtihan ni mo yo, tanang anak diri, tuanas gira, ang imong anak rin ginabilin. Unsay tubag sa tigulang? Buinas, malas, Diyos ray nasayon. Pag uli ninyo ron ha, baunan na ninyo ha. Kasi naamoy mga problema diha, naamoy mga hagit sa kinabuhi. O ina inyong kaugalingon, malas ni, buinas ni, Diyos ray nasayon. Hinaot kitang tanan, mahimutang sama sa atong mahal nga patrona. Daghan ay tabo sa kinabuhi ni Maria nga wa niya masabti. Pero nagpabilin siya nga nagsalig sa Diyos. Kabalo siya. Ang gugma sa Diyos para niya di malabuan. Mamay gipasalig sa anghel niya, puno ka sa grasya. Can you imagine kayo na siya, puno ka sa grasya? You are filled with blessings. Kung nahitabo sa iyong kinabuhi, Uy, kanang kasakit. Apili ng kasakit sa blessing. Apili na sa grasya. Nga naman, tungod kay bisa na makasakit sa atong kinabuhi, magdala man nato ngadto sa kahimayaan. Happy anniversary kaninyong tanan. Pakpakan nato ang atong mahal nga patrona.
Sayod kita sa atong misyon dinhi sa kalibutan nga mahimong propeta sa mapuangurong gugma sa Dios. Magampo kita ngadto sa atong amahan aron magmatinud-anon ug magmasaligon kita sa tanang panahon. Muingon kita karon makagagahom nga amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan pinaagi sa iyang mga pangulo, magmatinud-anon sa iyang propetanhong tahas sa pagtudlo sa mga miti sa Ebanghelyo, sa katawhan sa atong kapanahunan karon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang panagsumpaki ug ang panagbangi, dili unta makapaluya ni makapasuko, kanila nga nagbudlay alang sa mas arang-arang nga kalibutan. Hinuon, ang gugma mao'y magdasig kanila sa pagpadayon. Magampo kita sa Ginoo. Nga kinabubuto natong dawaton ang pulong sa Dios, bisan kung daghan kaayo kinigipangayo gikan kanato, o makapag-uol kanato. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nagatiman sa mga masakiton, dili gayud bation ug kakapoy sa pag-amuma kanila, uban ang personal na pagtagad ug pagtahol. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang makaalim nga grasya sa Dios, maghinlo kanila nga namatay na. Magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga amahan, dungga nga among pag-ampo. Ginoong Dios, ang imong anak sa Jesus nagpuyo sumala sa iyang gipamulong, ihatag kanamo ang Espiritu Santo, aron mosunod kami kaniya sa way pagpanagana, subay sa dalan ngadto sa imong gingharian, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagampo kamo mga igsuon, aron ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magdaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahan nga birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, nagpahimugso alang kanamo sa kahayag sa kalibutan nga mao si Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-awit. Sa
Santos girikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari, ug sa tanang katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang maigsoon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose ang bana. Uban sa mga apostoles na mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon nga may ikaw nga mayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Inaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanahato sa atong manunubos.
Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa nandautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog may layus na ng kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo na gayon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo, ato karong ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay. Panagdait, manaagan ninyo. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Magampo kita.
Ginoo, human makaambit sa kaluwasang dayon, nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya, ug nga mahiagom kami sa imong kanunayng panabang, tungod sa paghandom namo sa imong inahan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa akong paglibot-libot karon, nagsige pa kog hangyo sa mga tao nga kung mahimo, mag-follow mo sa Facebook page ni Bishop Abet, ang Maymay sa Magbalantay. Aron kada adlaw, madunggan ninyo ang tingog sa inyong obispo. Kadtong wa pa ka-follow, palihog kog hangyo sa inyong apo nga ipa-follow kung di mo kamao, no? Okay. Tagsa naman ko ninyo ikauban tungod sa kadako sa Cebu, mas maayo po nang makibalo mo gikan sa tingog sa inyong obispo unsay atong gipangbuhat karong panahona sa atong archdiocese, no? Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa daduntang kalinaw ni Kristo.